Jesus, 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 50, Jesus, wala na yapon. Jesus, Jesus, 20 Gs. Jesus, Buddha, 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 Buddha. Ala! Mga igsoon na usa ka istorya. Tulo ka manag suod kaayong barkada. Sa ilang panagsuray, manuglahi sa nang ilang mga pagtuo. Lain-lain ilang relihiyon. Ang usa ka Buddhist. Ang usa ka Muslim. Ang usa Katoliko sirado. Unya, nagpaindigay sila sa ilang pagtuo. Ingon sila, tanaw nato kung kinsay mas suod sa atong pagtuo, sa atong gituuhan nga Ginoo. So nagsabot sila. It is a deal nga unta kinsag yoy masayran nga suod nila. Ingon sila, sakay sila sa helicopter. Tanaw nato kung kinsay luwason. Busa mga igsoon, sakay sila sa helicopter, kaunanay sila. Sabot nila, mangambak sila gikan sa helicopter o tanawon kung kinsay muluwas kanila kung kinsay suod. So, una ang usa ka Buddhist nilayat siya. Pag-ambak sa Buddhist, nagkisagay ng Ginoo nila. Buddha. Ang Buddhist nilayat og ningon siya taas kayo gikan sa 100,000 meters. So, alam mo na lang nato pagsuod. Nilayat 100,000 meters ang kitaskon sa helikopter o milayat siya. Pag-ambak niya, nisinggit siya, Buddha! Buddha! Buddhist. Nilayat, abot sa tunga-tunga. Nilutaw. Pakpak mga tao. Grabe. Buddhist yung Buddhist. Ay, Buddhist din. Ang sunod, sa inyong gusto. Ang Muslim sa akin. Bida man ang Katoliko. Ang Muslim, kisa ilang gituuhan nga Ginoo, ala. Paglayat sa Muslim, ambak. Ambak, ano na yun? Paliskan. Paglayat, o sayang gisinggit, ala! Ala! Ala, kadabot gusto nga, wa pagyapon, milutang. Ala! Nana sa 3 o 30,000 meters. Gamay na lang kayo, pag-abot sa 20. Usa, panilutang. Pakpak! Abay mga Katoliko, ang bida, sa isunod, nilayat, pag-ambak, siyang singgit. Si Buddha. Jesus, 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 50, Jesus, wala na yapon. Jesus, Jesus, 20 Gs. Jesus, Buddha, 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 Buddha. Ala! Nausap. Ngatawa man mo. Pareho ninyo ba mausap ang pagtuo? Pareho ninyo o natong tanan, mga binunyagan, pero wala puyi ang pagtuo. Wala ka tuhog. Mabawra. Taman ras bunyag. Kung ngayon kitag bunyag, ato gisaulog karon kapistahan ni San Juan Bautista, maoy nagbunyag ni Kristo. Anak ni Zacarias ug ni Isabel. Pero ato tanawon, kini nga atong pagsaulog sa kapistahan solemnidad ni San Juan mabubunyag. Ngano man nga supposedly basta magsaulog tag kapistahan, kinahanglan magyud na ang ilang anniversary silang kamatayon. Pero nga naman kang San Juan, gisaulog karon ang pagkatao ni San Juan. Duha na sila kabuok, kinsang usa. Mama Mary, exactly. Silang duha. May ito say importante. Unsay kalambigitan sa birthday, nga kung si Mama Mary magsaulog siyang birthday ato kapistahan, kano sa ganyan na? September 8. Karon kang San Juan, ang ikaduha, nga may magsaulog sa kapistahan, nga ihagya pong birthday, no? Kang San Juan nga magbubunyag. Unsay relevance ni ini?
bunyag o birthday? Unsay mas importante ninyo? Bunyag o birthday? Sure ka? Kung ngano malagi og birthday, excited ang tanan. Dili? Yes, there are some nga kung mag-birthday, okay lang, it seems ordinary day. Di ba? Ako, parehan ako, mag-birthday ko, maglabar ako. Okay lang, mag-birthday din ako. Ha? Usahay kung mag-birthday ta mo as if nothing. Okay, nothing nothing kanang extraordinary. Pero nga naman, again, mangutan ako, unsay tinuod nga mas gipuy-an ninyo ang gikalipay maayo ang pagsaulog sa birthday o sa bunyag? Bunyag yun. Nya kabalo mo kanu sa mga bunyagan. Nauna. Pero birthday di gina malimtan, pero bunyag kinsa man ninyo dire kabalo kanu sa kagibunyagan. Usa, duha, tulo, upat, lima, ano? Muragwa katunga. Muna yung realidad na to. Kusog kami nga bunyag, mao'y labing importante, pero wala man gani na kay balo ka sa kagibunyagan. Labi na gayon kung unsa di ay ang mensahe sa bunyag. Kay kasagaran manambong ta, labi na karong panahon na, mutambong kas bunyag, gimonti ka og maninoy or maninay. Kung sa'yo buhaton, kano sa ang pamutan rin, kano sa ang bunyag, asa ang pamituwa ka na ha? Kabalugin mo. Kano sa ang bunyag, asa ang reception, unya maingon nga na ay seminar, kung saan nga pangalan na pre-Jordan. Pero, dili mo tambong si Maninoy o si Maninay kay busy. Do you think nga gitagaan ng importance? Wala. Pagtambong sa misa, pagtambong sa bunyag, doon ay mga pangutana diya sa ritos bunyag. Pag mangutana ang pari, dili manubang. Kaya nga no, ang giuna-una, mo na'y sakit kaayo nga katinuoray nato.